Hello guys, mayong buntag sa inyong tanan dya guys. Namin diri sa kuan guys, bukid guys. Kaya nagsubay mi sa mong mga tanom guys. Dagko na mong mga kuan guys oh. Mangustin guys oh, dagko na guys. Mga durian, lubi, dagko na guys. Mga pila ka tuig ni guys, mamunga na ni guys. Kwarta na gid ni guys. Video sa area guys oh. Video king area guys, masanay binangay guys. Laka dito guys oh. Tara guys oh, laka ng slide guys. Gani, ito na limpyuhan ron. Naginitag ko na ni guys. Lakaw kasi dangog kayong dalan guys. Damag ka guys. Dara guys oh. Ha? Guwang ng saging sa. Guwang na gining saging guys oh. Tundan guys. Guwang na guys. Kaya dugay-dugay hindi wala kabalik ini guys ba. Sobra bulan na guys. Pero pa may kasuroy balik guys. Sa ang area guys. Sa bukid sa Garcica. Okay guys, thank you for watching guys.